Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Human niini, nagpili ang Ginoo og laing 72 katao. Gipadala niya sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsatag sa kalungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan, apan diyutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya og dugang pang mamumuo nga moani nini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero, taliwala sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil, ubag, o sandalyas, ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pagingon, ang panagdait maanian nining balaya. Kung didto may nagpuyo nga nahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait mobalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon o inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayon nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug ingna ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa diang moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tawo. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, agig pasidaan bato kaninyo, apan timani nga hapit na maghari ang Dios. Sultian ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman ni adtong lungsura kaysa Sodoma. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Nagpasabot kanamo karon ang pagkadinalian ug ang kabililhon sa pagpaambit sa imong pulong sa uban. Ug kini usa ka hagit ug panawagan kanamong tanan nga magtotoo. Pasabta kami pag-ayo o Ginoo nga dako og lapad nga gibuhaton ang naghulat kanamo. Nga daghan ang nanginahanglan nga makadungog og sabot sa imong dakong gugma ug kaluoy. Umula kami sa madasigo namong pagsanong sa pagpaambit sa mensahe sa paglawom og grasya, kaluwasan ug gugma. Tudloy kami nga kabahin kami sa butang nga mas dako pa sa among kaugalingon, ang pagsangyaw sa imong pulong. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.